Kabalo ba ka kung unsa ang pinakaimportante nga mabatunan sa usa ka tawo dinhi sa kalibutan? Igsuon dili mga butang sa kalibutan, dili mga kwarta, dili mga propesyon, o bisan unsang mga bahandi dinhi sa kalibutan. Kay sultihan ti ka igsuon nga kanang mga butang, kanang atong makita karon dinhi sa kalibutan, bisan pag maato na moabot ang panahon ang pulong sa Dios nagasulti, kanang tanang mga butang pagasunugon. Kaning tanan nga atong nakita, kaning yuta nga atong ginalakwan karon, kanang langit nga atong makita karon, gitagana na siya aron pagalaglagon, pinaagi sa kalayo. Mao nang igsuon sultihan ti ka karon kung unsa ang pinakaimportante nga atong mabatunan sa atong kinabuhi. Ang pulong sa Dios nagaingon sa unang Juan 4 bersikulo 9 nga gipadayag sa Dios ang iyang gugma alang kanato, pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong nga anak nganhi sa kalibutan aron kita makabaton og kinabuhing walay katapusan. Walay problema kung makabaton tag mga kwarta or mga butang, pero kana igsuon mahimong useless kung dili ta makabaton og Ginoo sa atong kinabuhi. Kay importante man gyud nga makabaton tag Ginoo kay nganuman siya man ang muhatag kanatong kinabuhing walay katapusan. Kay kung wala siya sa atong kinabuhi, kabalo ba ka kung asa ka padulong? Imperno igsuon. Maunang gusto ka nga mulakaw sa kinabuhi nga naay pagkamatarong, I encourage you nga pagbaton og Ginoo sa imong kinabuhi. Ingon pa siyang mapulong, dawata siya, tuuhi siya sa kinasing-kasing gayod. Kay ang Ginoo willing gyud nga mudawat sa imuha, isip nga iyang anak. Diha lang kutob, and God bless.